Labi nga wahing dagan sa panahon nahimo ng low pressure area na lang ang bagyong Amang sukad pa kagabi. Apan wala na kini epekto sa panahon dinhi sa Metro Cebu. Hinuon ang panagsang pag-uwan-uwan tungod kini sa sistema sa panahon nga amihan. Ug alang sa dugang detalye ani si Netherlands Salitrero, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Ang Tropical Depression Amang kagabi ning hinay na og nahimo na kining usa ka low pressure area. Ug ganihang buntag nahimtang kini sa east-northeast sa Vera Catanduanes. Ang extension o trough niini mao'y nagdala og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan diri sa may Eastern Visayas. Samtang ang Central ug Western Visayas wala nay direktang epekto sa LPA, busa makasinati lamang kita og panagsang mapanganoron ngadto sa madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na hinay na pag-ulan. Ug karong mga panahon na ang amihan o northeast monsoon padayon lang gihapon nakaapekto sa Luzon ug Visayas. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kusog na paghuros sa hangin nagagikan sa amihanang silangan ang magpasulabi diri sa eastern section sa Visayas diin ang kadagatan kusog usab ang pagbalod. Samtang ang Central ug Western Visayas makasinati lamang og kasarangan ngadto kusog na paghuros sa hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto may pagkabaloron. Dinhi na lang kutob alang sa kumpletong detalye bisita ang among website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda nga amo ang social media accounts sa Twitter ug Facebook. Gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Ned Salitrero, daghang salamat.